That's right, mga kabingka, no? Ah, karon magbuhat na pug kog kanta karon is one title ani is Relief Goods. Okay? So, here we go. Kay mao man gid ni ang pinaka-viral, pinaka-famous nga karon nga istorya sa atong bansang Pilipinas. Here we go. Musingit pag inom ng kape. Okay? There we go. Asa, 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 nagod. Asa, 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 nagod. Asa, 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 nagod. Asa, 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 nagod. Asa, nagod ang among hinabang. Asa, nagod ang relief goods perting gutuma sa mga katawhan mao gyud ni among gisinggit labon ra bagyod katong eleksyon kusog ra bagyod manguyab si kagawad kusog ra bagyod manguyab si kapitan unya kung naay ganin nahitabo nga crisis sa Pilipinas magpabungol-bungol magpabungol-bungol si kagawad magpabungol-bungol si kapitan halos dili makitaan sa barangay hall lisod kaayo pangitaon bisag sa ilang balay grabe gyud gagi gyud ako gyud ninyo gyud matambag tabangi ingon da sila na apoy pinalabi pero dili tanan nga kapitan pero nay uban gyud in ana madunggan ako sa radyo grabe gyud nagreklamo sa ilang barangay wala day ayo si kapitan labon gyud si purok lider gipili lang gyud mga katawhan imbis dapat ang mahatagan katong gyud nga walang wala pero nay uban na makalusot na mga kwartahan nay uban gyud na mga kwartahan mudawat pod nga hinatag sa gobyerno dapat gyud dito lang gyud na ihatag sa katong walang wala asa nagod asa nagod asa nagod asa nagod asa nagod asa nagod break it down yo.